Magilis daming tubig aning among isda nga binuhi guys. Oh. Lubog na kayang tubig unya. Naaday ni diri gagmay nga uwang gi butang ni Liaros. Nakasambog diri so murag nangamatay siya kay magulay langoy-langoy ang mga uwang nga gagmay. Nadakpan ni Liaros dito sa sapa yang gi usa dinhi pagbutang. Ang mga gagmay nga isda okay nagaksyon na siya color-color. Nanay buk. Nagaksyon na color mga gagmay. Unya nadakpa. Taas kayang naluparan. Wala na? 2-4. 2-4 ha kulangan og isa oy. Bubuhi sa nagtubig. Tara na nagluya pling. Nagluya na lagi na siya lagi. Sige na. Ay. Ito na niyang kuan. Wala na matay. Nalata na iyang sagbot o kuliana na ni sagbot ka anya nang sagbot. Bubo. Awa din na mabasa ka na buing. Dili man mo. Bawa ra ba kaayo? Lah iya ulang. Kadun kibaw guys kay dili on on. Ayun tara tayo. Grabe ka baho iyang kuan guys. Ang turang uwang. Na gigagpot na eh. Asa man? Buhay siguro to ma. Ano? Tupperware. Wala na lagi uwang. Ang turo. Lata din uwang. Tama na buhi ito yali. Oh, ay nara. Nara dagko na naglutulo ng gagmay. Mao din ning uwang guys nagibutang ni Liaros o tulo ni kabuok sila unya. Isa ra ang naada ni namatay siya. Ang duha siguro ani nangambak. Kay kusog isa lang sila mga mambak o naluto ng uwang. Liaros pwede na kauna ng uwang Liaros kay luto na. Na pula na siya. Nagyelo nagpula. Ang duha ani nagduda ko ang duha ani ting kay nangambak. Isa ra kabuok. Ah. Ato ni nusnusan ang Tupperware kayo. Grabe ka danlog. Sa ingon papa? Ba't tubig lain bidik? So karon naman ako hugas daning Tupperware unya nabutangan na po natong tubig. Ninara tong isda. Dito ni sila kabuok do kadagko og unom kagagmay. Unya napay tubig nato diri ato idugang. Kani day nga tubig is uwan day ni siya guys. Uwan day ni mga guys ang atong tubig atong ibutang sa atong isda kay bawal ni sila sa water district ng tubig. Lang sagbot. Oh. Ja lukso. Lukso. Oh. No nalimpyo na gid sila. Og dili tong datong uwang nga gibutang ni Liaros diri dili pa ni nako siya limpyuhan kay bago pa to yan tubig. Na namatay man ang uwang din ni Liaros na iyang gibutang. Sada kang gagmay nga isda o kanang color-color na siya. Kani day siya buhatan pa din ni Dudong ira daw ning buhatan sa butanganan dinhi sa yuta ba sa yuta unya butangan nagtrapal para makaplaster ni siya guys. Ato na siyang dugangan sa tubig para masaka na nato sa taas. Sada ni siya na fountain dani. Maglangoy-langoy gini sila gin sakto na fountain. Sada atong isda. Saka na biya. Gapan na limpyo na tong isda. Bawgi dayon. Ano sige? Ama ning bahog. Abri. Abri tanan. Mo din iyang bahog oh. So tagad may ramong ibahog. Ano na. Kalubing. Umot iyang bahog murag umot sa bulad. So manamig hinlo sa mga isda guys. Bulad na siguro yung